na, anak. Ili, tulog ka na. Wala din imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda, bakal papay. Ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ng nila. Mauni-angay niyo mo. Dugo! Dugo! Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Hain ka rin magkikana. Ayaw! Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Hili-hili, tulaganay, walat di. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. Katutian tay, bakal papay. Hili-hili, tulaganay. O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Noy nanay, katutian tay, bakal papay. Padi-di umang ka, uy. May bawa kong mga di mong gusto. Iko, senyorito. Malingaw lang ka ini. Just enjoy the moment, Mila. Dili ko. Shit! Si Carol sa kunin mo, bullshit! Ikaw pinagkapasakit na kung sama ini, ha? Bullshit ka! Ang pinakakontra din ako sa babae. Kanang paliti, bisan maui gusto. Shit! Hindi ka oras ko mo. Bullshit ang akong skin. Daot na ni. Ang kuto-kuto. Sakit. Shit. Sorry, Mila. Sorry, wala ko tiwa. Sorry. Ikaw, good. Sorry na. Inay ka nung ka. Sorry na, ha? Sorry. Sorry. Magkapasay mo ba ka na ako? Mila, please. Sorry na. Dali na tumausap pa. Sorry na. Ikaw, manggod. Imo kong ipasakitan, ha? Ang ako, manggod na. Wako
tama nga pasakitan ko. Sorry. Sorry lang. Hoy, mga ilaga! Patay mo na ko, no? Ha? Patay mo, no? Kanina. Saba kay mo diri, ha? May, Saman! Ha? Pasigaw na kong sugat, eh? Ayaw, Noy! Daan pagyog ko! Stanley! Maong yun lagi! Lula! Senyora! Diyos ko! Diyos mio! O sa kining imong gibuhat, apo ko? O sa naitabo ni mo, Mila? Nganong... Santissima! Kabungkag ni mo og buhok. Ug may dugo ang imong wait. Senyora! Stanley! Nga nagututulong naman ni Musnula din hinoy. Ahak ka ni mo, Traidor man ka. Uy, baya, di ko traidor dong, oy. Di ko naman kong gipauban sa nagsweldo na ko, God. Kaya nagduda man ang senyora kung nga nung wa kasi mong kwarto. Samuka ninyo, Bahala na mo di, Day Mila, saman, nabugha ka, day? Noy! Letse! Dili ba giingnan ta naman ka? Nalikayi ang akong apo? Karon, wa na siya isa ning nahitabo nimo. Maangin pa ang imong inahan. Pamahawa mo ning akong panimay. Senyora, maluoy ka. Wa na ko'y choice, Mila. Ikaw ang nagtukmod na ako nga buhaton ko kini. I have been nice to you. Pero abusada ka. Ambisyosa. Senyora. Lakaw na. Biya na og ayaw na gyud pagpakita pa din. Senyora. Senyora. Animal nga babae. Ambisyosa. Nagtuo siya nga kung may tabo nila sa akong apo, dawaton ko na siya. Nong ka. Senyora, ibo yun silang papahawaon si Mirna dinhi? Ingon man si Mila? Nabati ko ni mo ganina, Husting. Kining, Nyora, kining ang ako lang ba? Ano ni? Kung anong good ba? Ang ako, kung tingalig, madispirada o niya si Mirna. Ilabi pa kung makita tong dagway siyang anak ron niya may bunog. Wato niya itong barangay. Aw, ano yun sa mga polis? O niya, magpakurasyon. Mabali na hinuon ang pangitabo, senyora ba? Ikiha niya og rape si senyorito. Bawawan mo. Unsa? Maguba ang inyong dungog, senyora. Mapagya nga usa ka rapist ang imong bugtong apo. No. No! Salo ako na. Mila! Di ba giingnan ta namang kangalikayi siya? Ganong misupak ka man. Ganong nakikita ka pa mangyod niya. Pastilan mag-unsa naman lang ta ini ron kung papahawaon ta sa senyora. Asa ta pa iunin, Mila? Pasaylo ako, Nay. Pasaylo ako. Pastilan mo. Kisa karon. Merna. Oh, Ako kini. Abiyo na pinupultahan. Nay. Senyora. Nausab na nga akong nauna. Ako na'y mangayo og pasensya sa nabuhat sa akong apo. Ayaw ka balaka. Sa gibuhat sa akong apo. Ipadako na siya sa laing nasod aron makalikay sa imong anak. Ogo niya.
Unya, isip bayad sa danyos nga iyang nahimo. Ako na himo abaga sa tanang gastuhan ni Mila sa pagtungha hangtod na nga makahuman siya sa pag-eskwela. Apan ubos sa usa ka kondisyon. Senyora, Jose, Kinahanglan nga way laing tao nga masayod ingin nahitabo karon. Ipabiling takom ang inyong baba hangtod na sa katapusan. Ana. Nasuod na ko ang tanang bag ni senyorito sa compartment, senyora. Lola, do I really have to go? Gikinahanglan aron malikay ka sa kauwawan. Kwartahan ka. You can make a way, gawas lang ining ipalayo ko. Pahiluma ang ilang baba sa mong kwarta. Sampungin sila og daghang sapi. Mao kanay akong gibuhat karon na po. Apan kinahanglan mo palayo una ka hangtod nga malubong sa kalimot kining tanan. I'm gonna miss you, Lola. I will miss you too, Apo. Mag-amping ka kanunay dito. Ayaw ka malaka. Kung unsay na-enjoy ni mo nga kaharuhay din mausab gihapon dito, Apo. I will make sure nga dili mahutdan ang imong bangko. Thank you, Lola. Thank you. tuwa na sila. Gihatod na ni Usting ang senyorito paingon sa airport. Wa na mo hatod ang senyora kay tingalig mausab unya kuno ang iyang huna-huna kun makita niya ang iyang pinanggang apo nga mubiya na kaniya. Milahos na sa iyang lawak ang senyora. Dili na nako siya makita. Gianugnan ka. Ha? Wa, nay. Mas maayo ra sa mga nahitabo kini Mila. Nga magkalagyo ka mo. Aron nga malimot ka na sa imong pagbati nga to niya. Infatuation pa lang ka na anak. Ug makalimtan mo raon niya si Senyorito Stanley. Sa akong pagtudlo dito sa eskwelahan sa Picas Barrio. Dili ko gustong malate. Adun ako. Ang baon ni mo. Nag-anap kong baon ni mo kaganihan. Nagputos ko daan. Salamat, Nay. Paamin ako. Good luck sa unang adlaw sa imong trabaho. Nay. Dun ako. Bye-bye. Sige, bye-bye. Ay, kadali ra gyud sa panahon. Mura baag. Nakulahaw pa lang nga gamay pa siya. Unya karon hingkod na og may trabaho na. Usa na ka maestra ang akong anak nga si Mila. Paspasi pa, amigo! Dili mahimo, ma'am. Mas mainundanon paghihapon ang imong safety kaysa imong klase, ma'am. Batuning dapita, ma'am. Kiningdan nga itong gisubay. Unya, tungason pa gyud. Tingalig simba ko, madisgrasya hinoon ta. Kung magpakusukos pagpadagan. Hinay man kay kang nagpadagan, oy! Bahalag hinay, basta kanunay. Bahala ka, ha? Basta malate ko. Imog yung sa!
O, niya na ta, ma'am. O, di ba? Safe kang labot. O, wa pagi ka malit. Thank you. Manawag sa ko ha. Ops. Pabuton ti ka niya, ma'am, ha? Kay? Aron safe sa kang pauli sa inyo. Unsa? Thank you sa paghatod. Basta ikaw, ma'am. Ugma, ma'am. Ano yun sa taga sa inyo? Musayo lang ko. Aron, dili na ka magkabuang sa pagpangitaw kasakyan ba? Habal-habal. Ihatod kuha natin ka, ma'am. Ha? O ba? Kana pa? Sige, oy. Salamat. Di lang ko namang padayon nun, ma'am. Karong oras, wa pa mo abot si nanay. Dili mahimong mupadayon ko nimo. Sa Sabado, nara si nanay nimo sa inyo? Anhi ko, ha? Nga naman? O, aron makailan ako si nanay nimo. O, magkasalig siya sa kanunay nimo nga ikauban. Nagpalakas ka sa akong nanay? Onta, kung musugot ka, dawat naman ka kag habal-habal driver nga bisita, ma'am. Nga kung dili. Kung tarong lang nga mo sa kasaamo. Tarong, Mag-long sleeve ko karong Sabado inig pamisita na ako. Aron dili ko nimo ikawaw, ma'am. Nga nung ikauwaw man. Kay maestra baya ka o niya. Ako habal-habal driver, Ayaw gipaubos ang imo pagkatao. Ang mahinungdanon nga kugihan ka. Sige na, oy. Lakaw na. Kaya magdigamon ako. Aron makakaon na si nanay, nag-abot niya. Sige, ma'am. Bye-bye. Kita taog, ma. Okay, sige. Amping. Labat na. Nadugay man sa pagpauli ron si nanay gikan sa mansyon. Nga naman ka ha. Nay! Nay, maayong gabi, Nay. Nadugay lagi ka. Paamin ako, Nay. Saon nga nangandaman mig sa iyo sa mansyon. Nang limpyo kay moabot ko noog mang adlaw ang senyorito. Unsa? Mabalik na si Stanley. Kay kalaan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tula.